Last mahal. So, may storya lang. Okay, katabang. Hello mga kabisaya, og maning ganap sa birthday ni Lola. Since kaya akong auntie, member man siya sa simbahan, kanang mga choir something din. Nakahulam gid make tables and chairs sa simbahan. Og thank you kay Father, o kay Ate Geraldine, kay sa pagpahulam, no. Apil pagid tela, gilaman na mo guys. Grabe mi kabisi for Lola's birthday. Ato na tong birthday girl. Ang sulay na eh. Hala! Uy, ang birthday girl, kayo naman yun mag-soft drinks! Ano na naman makadili? Huwag makitapang-tapang! Ano kitapang-tapang dito mo? Ito tapang-tapang tagluwa. Birthday blend mo! Hilang. Na! Hindi na ba? Paghaling na dito lulay. Paghaling na. Wala. Good morning sa tanan, welcome sa akong probinsyang kinabuhi. O karong adlaw mag-prepare kita sa birthday sa akong lola. O, napalit ko dan sa Cagayan kay diri sa probinsya manggod wala kayo manok, or if ever na manok mahal. Ako nila magutad ani mga kabisaya kay kani siya akong gipalit nga manok is 15 kilos or 17 man natin 17 kilos. Tapos kuha na to siya buhaton na to siya tulo ka menu, fried chicken, chicken inasal, o chicken afritada. See? Grabe sa sundan. Ano kumugutan ng manok? So, diri lang yun na siya kung ano, no? Sana all expert. Ano na siya? Tapos kani, muna siya buhatan na to sa fried chicken o sa chicken afritada, tapos kaniya tong chicken inasal. Pag-ipron mo gino? Lagi mag. Uy, dagko man kaniya tong chicken inasal. Oh my god, dili pwede mag-take out. Dili pwede mag. So for today's vlog, katong mga bisita ni Lola niya, bawal mo mag-take out kay dagko kay dago ka mong chicken inasal. Nagpalit ko og 12 ka buok nga whole chicken nga almost 2 kilos na. So probably na natin mga 20 ka buok nga chicken inasal. So ilahin na to ang liog. See, sayo na kayo mag-cut o quarter cuts mga kabisaya. Kamulo ko gutad sa manok mga kabisaya, gipasugdan na po na ko niya tinida og luto ang sauce para sa lasagna. Og luoy gid kayo kay gasig dala-dala ng bata kay gabi ng batani, sige gigilak way undang hilak, feeling nako mga nagmangod. Biyag. Kani kante wings dili na kanang ayan, kaysa prito ng wings og kabalo kag gutad anang paaging samaran. Samaran na mo pa. Samari lang din ayo gasa na to ato i-marinate. Kay dagko kay ang paa. Pagka human ako gutad sa manok, ako na po dahil gipasuko sa ko igagaw si Carol nga ipapili ang mga paa o pahugasan o pasamaran kay para amo i-marinate. Kay kailangan siya samaran mga kabisaya kay basta di malutong ilalom ba. Then dagko ba kay siya nga paa. Dagan na kayo tong chicken inasal. I love it. Wala na tay. After mi na mainit sa buntag mga kabisaya, mo gining una na ko ang gitrabaho ang manok kay gusto gid ko nga ang marinate bitaw niya mas mo absorb gid siya sa manok kay gusto gid ko lami kay anyway wala man gid kay mi bisita pero kami nga family dako naman good mi og if ever nga nay mo ana bisita kuha na gid kayo kanang makakaunsad ba di sad ta maulaw bitaw nga nay mo ana sa toa. And when it comes sa barbecue marinate mga kabisaya, recommended gid kay na kuning Dato Puti nga barbecue terrific kay grabe lami gid kay ni siya mga kabisaya at the same time makahumok sa karne. Kaniya dili ni siya paid promotion na pero base lang ginisa akong gamit no nga makapahumok siya sa karne. Og bisan pagagamit og Dato Puti mga kabisaya, gadugang gyapon ko marinate og 7-up kay para mas mosabaw pagit siya kay syempre mahal bin ang barbecue terrific bay na lang pud bitaw nga madungagag 7-up mo sabaw siya and then after 7-up utangan yung lemon, kalamansi, tapos bitsin, asin,
brown sugar, and then kung anda yun, black pepper. It's up to you mga kabisaya, basta kay kana siya, pwede na good gyapon o wala, pero mas mulami manggit siya pag naapod na. Gipaguta daday na ako ang wing part o ang breast part sa manok mga kabisaya kay para malain na bitatong para chicken na fritada, tapos kuhaan po na siya gamay para sa pansit na mo. Then gusto po na ako nga maunag luto ang chicken na fritada o pansit kay para nanapod mi makaon sa paniud to, at the same time sobra ma-display na mo unya sa birthday ni Lola. Sigurado man lagi. Makaniyo na lagi. Dili man ni Ella. Around 10 AM, isibat sa mi kadyot sa balay mga kabisaya og miadto mi sa lungsod og namalit mi cake. Supposedly sa kuanon ta ko mo palit sa orketa, but ingon sa ko auntie na ko nila mi nga cake diri sa lungsod, which is morning Ella's Sweet Grit. Og barato ra po siya mga kabisaya, not bad pud biya. Then grabe pud ka expensive ang iyang texture, ang iyang aura bitaw. Muto nagpalit mig duha ka cake. O diba, grabe yung birthday ni Lola. So mga kabisaya, magbuhat kita og beef lasagna diri sa Plaridel. Og since kay wala man tay dako nga oven diri para ma-bake nato ni, so later magbuhat kita kung saan pagpamaagi ani nga ma-bake siya mga kabisaya. So ali, pagkabalik na mo sa balay mga kabisaya, gisugda na juday na ako ng lasagna. Kabalo mo, di gid unta gusto kong auntie nga maglasagna ko kay unsaon lagi kuno pag-bake nga wala lagi oven, pero ako lagi nga gahi kay ulo yung kung kaya ra lagi na oy pwede lagi na mapangitan og way mo gito kung ginahuna lagi kay kana sikog tan-aw bitog bingka. Mo gining bingka ginakaingon na ni sikog tan-aw bingka na kung apoy ra gini inani ng lasagna. Then syempre Pinoy biatan sa matik day na ang mga diskarte diya basta Pinoy, grabe mo diskarte di ba mo tong wa gyud naghimo gi kog lasagna mga kabisaya o bisan pag kulang-kulang ang mga kuana na ingredients ana wa pay cheese slice, but it's okay, go lang tayo ng go. Og naluto na pod ang chicken na fritada, ang pansit, na plaster na pod ang chicken inasal og ang para fried chicken. O di ba inana kamatik mga kabisaya, basta kay daghan gid kayo mo tas magtinabangay dali jud kay mahuman ang inyong galutoon bisan pagdaghan kay na. Around 1 PM mga kabisaya, gakarag-karag na gyud mi kay si uncle nga maoy maglitsyon wa pa nakaabot gikan trabaho. Ingon siya nga mag half day daw siya. Diba? Ingon siya mag half day siya. Alauna na lang mga kabisaya. Wala pa ginag-abot si uncle. Mao di ay kay nakahapit nag-inom, nag-inuma, nahubog. Na. Dili gid dapat unda ako magbuhatan ni ako uncle kay grabe gid akong panghinambog nga may mulit siya nahubog man. Ni sa uncle wag ini klaro sa uncle ba. O daghan kay dahonan guys. Ni mo geng. Dara. Lugo. Ano na gud siya mga kabisaya, mura na kagadula-dula. Ano na inyo gibale? Wala na ay. Dahon paminta. Butawan na to siya sili mga kabisaya kay para dili kayo dali mga ano ba ni mga tao di kay may halang. So this is it. And this is my final product. So ready for grilling mga kabisaya. Kainom lang. What? Hubog. Nakainom na lagi daw, dili ko nahubog. Hubog eh, di ka matultol. Sakto ginay mo ko. Nakainom lang pero dili hubog. Pagkahuman akong timpla sa lechon belly mga kabisaya, gisudan na po day na ako ning Maha Blanca. Grabe ko ka-stress and birthday ni Lola. Feeling gid na ako no magtunga namin sa pension ni Lola ni Styla. Maha is very important. Okay, dali kini siya makabusog sa mga bisita. Di na kayo mukhaon sa sudaan. Charis. So, butaan na ni siya na mong evap condensed dayon. Bali, duwa ka timplahan ng among buhaton mga kabisaya. Butaan na din nato ang cream corn. Go. So, since kay nato sa kuan mga kabisaya, nagpalit na lang ko aning kukumama. No? Akong gi-use anis, tulo ka 200 ml o isa ka 400 ml. So, total siya sa 1 liter. And then, butaan nila ito siya 4 liters of water. Muna kong timpla sa Eat All You Can. Cornstarch. O, patuloy cornstarch. So, ang cornstarch, bali, 2 minute ka timpla. So, butang siya 1 kilo nga cornstarch. So, para mas mulami atong mga kabisaya, butangan ginato na siya margarine.
So inanay mi magbuhat mga kabisaya, i-mix na namo tanan. Mix all together tapos ayan na mo ibutang sa kalayo. Di mi magkuan bitaw to follow ang cornstarch kay kapuyan mi. Mas maayo pod mga kabisaya kung pagbutang ninyo sa ibap aning kuan or sa kuan gata, butang ninyo daan ang cornstarch na din mo. Tong nalimtan man namo, aya pa na magibutang bat. Mo gini siya mo pamaagi no, i-mix na mo tanan. Aya na mo siya ibutang sa kalayo. Gibutanan na mo siya margarine, guys. Nalimot kog ingon sa inyo sa margarine. Butangan na. So, gamay lang ko siya nga margarine. Igo lang siya nga makapa-color o makapa-humot. Lami kini siya, guys, pag naging margarine. Mas lami siya og margarine kaysa butter. Ay naman pag butter. Kaya ang butter mo di kayo siya mo color. So, hinahinay lang gid siya ha. Hinahinay lang gid siya. Hantod nga mo kuan. Hantod nga mo medyo sticky siya. So, kung inanin niya ang consistency, texture, mga kabisaya, so ready na siya. Okay? Simple as that. So, i-plain din siya ito ibabaw. Wala ba na i-decoration na eh? Buti yan kasi nag-cheese. So, muna yung lasagna, guys. Init na. Wait. Improvise na oven. O, see? Tayo di kalayo sa ibabaw. Yan to gas. See? Katag-katag. So, mura gini among makaya sa among oven. Mura gini itong kaya, guys. Mura gini itong mabuhat, guys. Kung ito sa probinsya, dinuktidag ko nga oven. Mura kagabuhat og bingka, babutangan kini mo siya kalayo sa ilalom o sa ibabaw. Then sin. Mura gini siya sin dayon. Oh, perfect. Yung mura ginit na. Wala siya? Kuha na niti para mo kuan siya ti. Malaba. O, dara, kamulo na po prito ang lumpia o kaning kuan. Kaning chicken inasal mga kabisay. Di nata mag-gloves, kaway gloves diri. Brog ma, apel man natong nawang ani maluto. Napaluy aday. Wala po, disuyo. Simple. Murag stove dagan kay kalayo. Ano siya? Ang isa nagkuag balbakwa, uling. Ang isa nag chicken inasal. Ang isa nagkuan, naglumpia. Murag kuan. High-end restaurant. Tulo ka stove ang gamit. Oh, simple as that. Stress na katong face. I'm gonna slice the chicken cordon mga kabisaya. Oh my God, look at that. So perfect. Diba te? Oh, yummy. So kailangan gyud hinahinay ang kalayo para maluto gyud siya totally. So again, nakinamot ko. 3 days before mi nanlarga og Plaridel mga kabisaya, gi-prepare na nako ning chicken cordon kay kailangan ibiyahin nako siya nga grabe ka frozen. Gituyo gid nako nga inani ang mga menu mga kabisaya kay sa Plaridel man gud magsige na lang gid sila isda. Gusto sad nako bitaw nga ako maanti, makatilaw bitog mga inani po nga pagkaon panalagsa.
Ang style ni sa chicken cordon mga kabisaya, ayaw gini siya i-slice nga init pa. Much better gani nga after ni siya iprito, after 2 hours pa ayaw ni siya i-slice. Chicken inasal, pansit na. Ang isa dahil. Ikaw banggon, murag kalay ba? Very good. Wow. Lechon nga naglagong. Slice natin. Og mo na ni tanan among handa ni Lola mga kabisaya. Balikan ng maha is duwa na siya ka tray pero di na gid siya maigo no kay grabe ni siya kapuno no. In fairness murag abundag kay si Lola karon. Og worry ra ba siya gusto lagi niya cash, di siya gusto sudan-sud. Pandamay. Smile. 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 This is our handa for you. Happy 86th birthday, Lole. What can you say about your handa? Okay. Sige ra kag Dami na. Sige ra kag istorya. Bye-bye la. Hey, mama. Agay. Si mama ko no. Sabihan ako no kasi mama lagi. Sabihan ako si mama. Pagdali di lagi grabe na kong hiyak. Hey, sa dinis dig saboy-saboy murag mo silib. Sana sa Espiritu Santo, amen. Ginoo, nagpasalamat, imanlang na natag ka namin talaga sa inanimilin, sa iyang ulog, sa iyang pag-iisip ng birthday. Ginoo nga sa kanunay, ikaw ang panalangin kaniya, ayong panlawas, dugan kong kanunay, ilayon tanin mo sila sa mga sakit, uban pang dili maayong ang panghitabo. Ngayon man Lord, nagpasalamat ka. Ako mga anak, Father. Father, Father! Pagkawan na. Okay, sige lang. Ganahan ko pa ni Dan. Mura siya kikuha na mo pagluto. Mura siya gibingka ko. Wala may oven. Ganahan ko pa ni. Ah, mo ba? Kinining bro, gamay rin yung gikaon, di ba? Wala ko kaurot. Ring-ring sa pangitahin. Ha? Ay! Ay! Ay, si Tata. Ano di pagkaon mo, ti? Pagkaon na mo, ti. Ay, plato. Ha? Ani, anak ni Windy. Wow! Bata kung si Windy sa una. Uy, plato ni Ani Tata. Katong gagila-gila. Tat! Katong nangahuman nagkaon palino. Intendo kita mo. Naning kamu medyo ko na lasagna nga ma-bake na. Lami siya. Perfect. Thank you. Ha? Juicy siya? Anak ikulo, hindi na siya juicy kay. Ang kalayo ni kusog kay sa ilang. Mura na siya bingka. Kalayo sa ibabaw, kalayo sa ilalom. Mura de, perfect na gyapon balo mura yung Yeng, ako paliyog na ako itong lamisa. Yang ngayon, nag-ibutang na ito. Uy, naon sa mga kadano na. Happy birthday to you. Si Dayan, manday niya. Ano kung gusto mo niya siya gingisi-ngisi sa ako? Uy, ano yung gawin naman mama di ay? Lingon ko sa imo. Uy. Ako Tanong ko si mong vlog, te, ha? Nag-follow ka sa ako. Oh, nag-follow ko. Tingnan ako. Tingin ko na ko di ka share. Dragon is in the house. Ika. Ikaw ha, bantay ka lang ha. Pagkaw natin. Ano itong rice tea? Nanakaling kuranan?
Day. Pagdugang pati. O katong nangahuman na diya panghugas na dayon mo ha. Og diri na ko tama nakabanding sa akong mga auntie, sa akong lola og sa mga uban na mo bisita mga kabisaya kay grabe na jud ko kayo pak ana og miikyasad ko kay daghan kinangayon ako inom mga kabisaya. Oh my gosh, manang tulog-tulog jud ko light.